There's a lighthouse on the hillside that overlooks life's sea. When I'm tossed and it sends out a light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse. And from the rocks of sin, He has shone a light around me that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me where would this ship be? If it wasn't for the lighthouse, tell me where would this ship be? Maayong gabi kaninyong tanan, mga kaigsoonan. Again, happy Sabbath. We're so thankful, no? Pasalamaton kita nga diin ang Diyos sa gihapon nagamaayo sa matag-usa kanato sa iyang pag-uban kanato sa tibok ng semana. Nga diin sa kanunay ginapreserbar niya ang atong kinabuhi ingon sa kanunay aduna kita'y kahigayunan sa pagsimba sa atong buhi nga Diyos. Og ako ang ginabi-abi ang atong mga viewers online. Maayong gabi kaninyong tanan. O hinaot pa sa gihapon ang Diyos, magapanalangin sa matag usa kaninyo sa kauban sa inyong mga minahal sa kinabuhi, ang inyong mga pamilya. Maayong gabi. Ingon usab sa ato mga kaigsoonan nga niya sa ato karon nga iglesia sa Capitol Center. Maayong gabi o maayong adlay papahulay mga kaigsoonan. So sa gihapon magapadayon ang ato nga programa in behalf of Pastor Edgar Buhos, I'm Brother Errol Valencia nga magadala dumala niini. So, sa kagihapon, magapadayon ang atong Spirit of Prophecy, and we are still touching this program, Seeing Jesus in the Last Days. Now, ang ato karon nga pagatunan, ania kita karon sa chapter 6, nga nagahiskot kini mga kaigsoonan, lifestyle and activities of the remnant. Pansadili pa, hangyoon ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong mga pagampo. Dalaygon og silimbahon nga Dios nga ikaw nga nasa katasan sa mga langit. Iningatak na sa kagabion o Dios, among gibati ang akong kalipay og pasalamat nga sa gihapon ikaw nagamaayo kanamo. Salamat aman sa mga grasyag panalangin nga imong gibuo sa matag usa kanamo og among yang gidadapit ang imong balaang presensya magauban og magpatiliwala kanamo o Dios
Labaw sa tanan ang gahom sa balang espiritu, magakunsad sa matog sa kanamo. Atagi kami o Diyos, sa langit nun nga kaalam o kay balo, samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Kinintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoos nga among manluluwas. Amen. Now, ang ato karong igsuon nga pagatukion, naghiskot gihapon kini siya og lifestyle and activities of the remnant. Katong niagi nga mga adlaw, naghiskot katong devotional life of the remnant. Now this time, we're going to tackle this lifestyle and activities of the remnant while waiting for the second coming of Christ. Nag-ingon diri, number one nga gi-touch din igsuon ang statement ni Ellen White, which is found in the book of Acts of the Apostles, page 111. The Spirit, a Spirit of Service and Self-Sacrifice. Daw unsa kini ka importante igsuon? Nag-ingon diri, long has God waited for the Spirit of Service to take possession of the whole church so that everyone shall be working for Him according to His ability. Mao kini igsuon sa ato karong kapanahonan, nga samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Jesus, aduna kita yung mga aktibidades nga atong pagahimuon. Aduna usab kita yung mga lifestyle nato nga atong pagabuhaton. So usa ni ini nga giahuhag sa ato nga mga kaigsuonan sa mga Adventista del Septimo Dia nga mga tumutuo, nga diin aduna kita'y espiritu igsuon sa pagserbisyo o sa pag-alagad. O ingon usab ang pagsakripisyo sa ato nga kaugalingon. Nga diin ang Diyos nagtahas kanato sa matag usa kanato, naghatag og mga abilidad, naghatag og mga talento, nga diin kini siya magamit alang sa inga bulhaton. O kita mga kaigsuonan, mahimo nga kapahat ni ini nga bulhaton. Mao kini ang ginapaabot sa Ginoo. God has long been waited for the Spirit of Service to take possession of the whole church. So manghinaot tayo igsuon nga usa kini nga gapahinumdom sa matag usa kadato. Kung sa ato kanunay nga mga pagpangamuyo, pagampo, usa kini nga atong pangayoon nga ang balang espiritu makahatag kanato sa kadasig, kaikag nga kita magaon sa igsuon, magapahat o magabuhat sa bulaton alang sa pagserbisyo o pag-alagad, maingon man usab sa paghatag o self-sacrifice alang nini. Tungod kay ang katuyuan ni Igsuon nag-ingon, nga diin, nga when the members of the Church of God do their appointed work in the needy fields at home and abroad, in fulfillment of the Gospel Commission, the whole world will soon be warmed and the Lord Jesus will return to the earth with power and great glory. God, remember, God igsuon naghatag si ang Diyos samtang usa kanato og unsa man. Divine commission. Sa diha ang gidawat nato si Ginoos nga atong personal manluluwas. Then through the sacred baptism, after that we receive the Holy Spirit. Then ang atong pagkinabuhi, we have that devotional life as the remnant, samtang kapaabot. Then this time, we have our lifestyle and activities of the remnant, nga samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Ginoos, diin, ang atong tahas o bulaton, ang mga abilidad o talento nga gihatag samtang usa kanato, ato kining ididikar, ato kining pagabuhaton, haron sa ingon ni Igsuon, ato usab madawat ang unsaman, the Gospel Commission. Unsa ang giingon sa Gospel Commission? Go and preach the gospel. Mauna igsuon, so makahimo kita sa pagpahat ni ana. Now, ang sunod nga paghisgutan nato mga kaigsuon, naghisgot kini siya og occupy till I come. Diinbut pa sabot igsuon samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Jesus, dili kita nga magmahimo kita nga idol, magpabilin lamang kita nga nagapaabot nga walay pagabuhaton. Pero nag-ingon dinhi, samtang kita nagapaabot, aduna usab kita pagabuhaton igsuon nga mag-a-occupy kita. Occupy till I come, matod pa. Sa Lucas 19:13, nagaingon, Christ says, occupy till I come. But it may be but few years until our life's history shall close, but we must occupy till then. Matod pa. So, usahay, kita nga mga Kristohanon, kita nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesus, usahay atong ginabuhat igsuon nga wala na lamang kita'y pagabuhaton kundi pagpaabot na lamang. No, we should always, our time is precious, time is gold, so we have to what? Occupy whatever thy hands find it to do it with thy might. Matod pa.
Now, atong pag-isipon igsoon, samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Jesus, that we have to occupy whatever the time that God has gihatag sa matag usa kanato. Then, atong pag-isipon nga ang matag usa kanato igsoon, ang matag adlaw, pag-isipon nato nga unsa man mauna ang katapusan. Matud pa dinhi, as if its day must be our last. So nag-ingon diri, we should watch and work and pray as though this were the last day that would be granted us. And it is recorded in Testimonies for the Church, pages 500 to 100 mabasa. Ingon ana igsoon. So isipon nato nga ang ato nga kapanahonan day karon samtang nagapaabot pabalik ni Jesus, atong pag-isipon igsoon nga as if we're living in these last days. Nga ano? Unya nagingon dinhi usasan nga giawhag sa matag usa kanato nga nagapainombrom ang spirit of prophecy nga diin aduna kitay gitawag igsoon nga how conscious we are in Sabbath keeping, in Sabbath observance, that our Heavenly Father desires through the observance of the Sabbath to preserve among men a knowledge of Himself. And He desires that the Sabbath shall direct our minds to Him as the true and living God, and that through knowing Him, we may have life and peace. And this is the purpose. Why God give us this Sabbath? Kaya nga naman, ang unsay katuyuan igsoon, we should always that put in our hearts and mind that we are encountering the living God, the Creator who made the heaven and earth, and we know that through that we come to worship Him, maangko natin igsoon ang mga panalangin. O usa ka mga panalangin nga ato maangko ni ana, mao ang unsaman, ang maangko natin igsoon ang kalinaw o ingon usab ang kinabuhi. Nga diin kita magmalipayon igsoon. Bisan pa taliwala sa mga pagsulay nga ato nga dadangatan, apan ang Diyos magamaayo gihapon sa matag usa kanato kay maangko nato ang kalinaw. Matod pa ni Jesus, the peace I give you, not of this world. Muna nga ang kasagaran sa mga katawhan karon igsoon, if you try to observe, daghan kaayo igsoon karon sa mga katawhan nga they are just what? Paling basog, paning kamot. Pagtigom og mga salapi og bahandi, apan in the end, wala sila, dili sila malinahon, dili sila malipayon. We know that, no? Daghan nato na nakita karon. Unya, usa ni ini igsoon pud nga ginapahinumdom sa manatag usa ka nato, usa sa ato usab nga mga activities as we are stressing for the second coming of Jesus, mao pud ning atong pagkamatinud-anon igsoon. Ang atong pagkamatinud-anon diha sa unsaman? Sa halad og mga ikapulo. Mao ni giingon diri igsoon, faithful in tithes and offerings. The tithe is sacred, reserved by God for Himself. It is to be brought into His treasury to be used to sustain the gospel laborers and their work. So ato na sabaw ang igsoon nga, daw unsa day kasagrado ang ikapulo o ang mga halad igsoon. No, sama sa na siya kasagrado sa adlong ipagpahulay. That is why, ang tumong og tuyo ni ana, nga diin, usa ni ana nga kita nagahinomdom sa tag-iya sa tanan nga mga abot sa ato nga salapi, sa ato nga paginabuhi, tanan nga ato nga naangkon igsoon, nagapaila nga siya ang ato nga Diyos mo ay tuburan sa tanan, nga diin kita magmatinud-anon igsoon sa pag-uli gayod o sa pagpahat sa iyahang bahin, mao ang halad o ang ikapulo, tungod ang tumong sa katuyuan ini, nga diin ang pag-sustiner sa paghatag sa maing balita ngadto sa mamumuo nga nagabuhat igsoon. Og ang ika og human ini igsoon giskutan usab dinhi ang atong pag-establish atong mga bag-o nga mga institution. That is why no wonder we as Seventh-day Adventists dako kaayo igsoon nga ato makita nga we're all kompleto ang ato nga mga organization. We have our school, we have our churches, we have our publishing. No, daghan na igsoon, tumong tuyo ni ana igsoon mao ang pag-establish ang bag-o nga mga institusyon alang ni ana. Samtang kita nagapaabot usa na sa atong mga activities. Then usa ni ini giskutan usab dinhi ang mahitungod sa medical missionary work. Matud pa ingon diri ni Ellen White, matud pa niya, I wish to tell you that soon there will be new work done in the ministerial lines, but medical missionary work.
So, ato makita igsoon og atong nasabtan nga diin sa katapusan sa mga kapanahonan, nga kung kini mga butang magakahitabo og mga tuman na wala nay mga buhat nga mga pag-ministerial work igsoon. Mga bulhaton sa mga pastors, mga layman, sa mga laiko, wala na. Apan ang magapadayo ni ana nga bulhaton mao ang medical work matud pa. Ang medical missionary work. So, ingon ana igsoon. So, aduna kita yung mga kaigsoonan nga which is in line with that a calling, no? As a missionary, as a medical missionary, so igsoon sa karong panahon, kinahanglan we will get involved ni anak nga mga bulaton. Daghanta nga mga medical missionary work nga ato karon nga ginabuhat, ginahimo sa nakalain-lain nga mga dapit, labi na sa mga probinsya igsoon, no? Then, humani ini, giawhag usab sa matag usa kanato ang unsaman, ang paghatag og bili, no? God's people value their health. Ang main panglawas, sa atong gikaingon na, we have heard what Pastor Edgar Bohos gagisgutan, nga we have our Sabbath reform, at the same time, we have also our what? Health reform. So, usani ana igsuon kanunay ato i-preserve ang atong mga panglawas. Matod pa ni Santiago, I wish above all things that what? You may prosper and health, that also that you may also prosper in our spiritual. So that will go together. So, dili na ito abusahan so, ng ato nga panglawas. So, we have that new start nga ato nga ginahimo. Then, after that, we have to choose the right food that we're going to eat. Okay? So, ginadiscourage din yung soon sa matagusa ka na ito. I would like to remind again nga nag-hiskot si Ellen Dwight that the health reform I was shown is a part of the third angel's message and is just a closely connected with it as the arm and hand with a human body. So, unsa day connection? Health reform. So, kung matag-usa ka na ito, aduna pa yung mga pagkinabuhi ang ato nga pamaagi sa pagkuhan sa ato nga panglawas, so I do hope nga aware na tani inig soon. Okay? So, giskutan diri about sa tea, coffee, tobacco, and alcohol, which is angag yun ato na igsoon nga ihiklin, kuhaon, huwag tangon ka na siya. Okay? So, makatunta, we have that temperance teaches us to dispense entirely with everything hurtful and to use judiciously that which is healthful. So, kung sa itong mga pagkaunigsoon nga ato nakita nga himsog alang sa ato nga panglawas, maukakto ang ato nga himuon, mga pagkakanon, ang ato nga kanuna i-promote igsoon rather than ato itong gamiton ang pagkaon nga makapadaot sa ato nga panglawas. Unya matud pa din hinagiskot si Sister Ellen White sa ato nga spirit of prophecy. Last day events, nagingon din rin, return to the original diet. Giawhag igsoon nga kita mubalik nga to sa original nga pagkaon. Tinuod man, apan ang uban ni ini, na doon na nagpanimbasog na nini, nagainahinay sa ilang nga practice, sa ilang nga lifestyle, nga diin ang pagkaon, nga mabalik sila sa igsoon nga to sa vegetarian diet. Pero dili na ito kiniga gini-condemn sa uban nga katong wala mag-vegetarian. Pero on the process kita igsoon, by the helping of the Holy Spirit, by God's intervention sa ato nga lifestyle, then mahimo na ito ang ato hinahinay igsoon nga mabalik kita nga ito sa original diet. Okay? Then after this, ato sab ginapahinumduman sa matag-usa ka na ito, ang kanang-iingon o sabi igsoon nga time of fasting and prayer. So these are the activities nga samtang nagapaabot kita sa pagbalik ni Jesus. Daw unsa usab ka importante ang giingon ni Jesus nga time for fasting and prayer. So do na kita gihimo nga global fasting and prayer nga ginahimo nato, but that will happen only kapila sa usa ka tuig Jesus, that will only happen kaduha. So I do hope sa ato usab nga naanda na practice maginabuhi kita niini, makat-on usab kita sa paggahin og panahon alang sa pagpuasa og pagampo nga which is ang himuon nato ni igsoon according to our previous nga ato nga gihisgutan about the devotional life of the remnant. Anaa kanunay ang pagtuon sa pulong sa Dios, ang pagbasa ni ana, ang pagstudy og uban pa igsoon nga diin kita ma deeply rooted ngadto kang Ginisos ang ato nga relationship ngadto kang Ginisos, og we are also being molded by the Holy Spirit. So ingon ni ana igsoon, if you want to nga giskutan nato ang mga butang nga mga kaytabo sa mga adlaw nga diin aduna unyay mga pag-uyog, shaking time, og duna usab nga ginaingon igsoon nga time of trouble,
ug uban pa nga ginaisgutan din ha. Ug aduna usab ginaisgutan din so pagbubo sa ulahi nga ulan. Then sometimes makapamalandong kita kung unsa man nato igsuon ang pag angko ni ana nga ulahing ulan. Kubusa kini pasalamaton kita nga gihatagan kita giya, gihatagan kita mga pamangno, ginapahinumduman kita kung unsang ato nga pagkinabuhi sa katapusan ng mga adlaw samtang kita mga balik nga kapaabot sa pagbalik ni Jesus. And our lifestyle should be ingon ni inig soon nga aduna kita usa ini nga time for fasting and prayer. So mubo na nga tong oras. So giawhag na kong igsuonan nga sa sunod nga mga adlaw kita magapadayon sa gihapon sa pagtuon ni ini nga tong spiritual prophecy seeing Jesus in the last days. So I do hope nga kini makuha na to igsuon nga dako usab nga kahimuan sa matag usa kanato samtang kita na magapabalik magapaabot sa pagbalik ni Jesus. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. So giawhag na ko mga kaigsoonan sa pagduko alang sa pagtapos sa ato nga programa. Magampo kita igsoon. Amahan nga balaan nga naikaw sa kitasan sa mga langit tiningatak na sa kagabhion kami nagapasalamat kanimo Dios nga sa gihapon ikaw nagapahinumdom kanamo. Sa gihapon amahan ginatudloan mo kami, ginaubanan mo kami, ginagiyahan mo kami Dios kung unsay angay namong pagabuhaton, ang amo nga mga estilo sa pagkinabuhi, ang amo nga mga aktibidades nga among pagabuhaton samtang kami amahan magapaabot sa imong pagbalik o Dios. Giyahi kami, ubani kami sa gahom sa balang espiritu, lamdagi ang among huna-huna, hatagi kami maingay kaisipan og salabutan og kahibalo amahan. Og haron sa ingon ni ana Dios kami maanda mo niya sa imong pagbalik. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoos nga among manluluwas. Amen. Maayong gabi og happy Sabbath.
the sky above us would never turn gray. That life isn't always sunshine, that we have times that we miss asking why. When the clouds rolling in and tears begin to fall, there must be a reason for. He brings beauty out of brokenness and hope to our heartaches, healing out of every hurt that it makes us shatter burn. We never walk in trials in vain. He's the Redeemer of the rain. And happy Sabbath, everyone. Tonight is my part. I'm going to announce the sequence of our program. Our song leaders are Sister Micah and Sister Micaela. Our opening song is to be announced. Our opening prayer is Sister Shalike Agravante. Our special song is Brother Fernando Jose Conde. And our speaker is Brother Ruben Winis. And his topic is Tumingin Ka Sa Langit. And then the appeal song is Sister Naomi Wines. And the closing song is to be announced. And the closing prayer is the speaker. The pianist is Brother Fernando Jose Conde. And this is your presider, Sister Zelaika Quijano. Before I sit down, let me read to you a passage. It's Exodus chapter 20, verses 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Happy Sabbath and good evening. Let's all stand and I
For our opening song, let's all stand and sing We Gather Together. Let us pray. Our most gracious and kind, loving Heavenly Father, thank you, Lord, for being with us throughout the week. Thank you for showering your blessing upon us. Lord, as we start to worship you this very night, may you open our hearts and minds so that we can understand your word. Bless the participants as they render their parts to you. Forgive us for all of our sins. In Christ's name I pray. Amen. To men and
instrument in thy hand. Cast from my heart the fear of man. Teach me to trust in thee alone. Magandang gabi, mga kaigsoonan. Dire ko sa ubos kay aron makita nako ang presentation, mga kaigsoonan. Atong title, Salamat di ay sa mga awit. Murag nakatuog man ko. Samtang naminaw ko sa awit, makiksunan, murag, gigayon man ko sa ka, magiduyan ba ko ba? O sa barko, papaduan ko, mas bati, murag, ibahod ko. Di ba? Bugnaw ba kayo, di ba no? Murag, huwag doon, ay bagyo ba? Di ba no? I-try ko doon yung pangmusta yung mga silingan diha. Kaya pila na ka semana, aniwa mo yung mga angan diha. I-try ko noon. Kaya katong nakatuga ni na sa kanta ni Nando, karon mamabatang na mo makiksunan. Di ba? Okay. Muna. So ang akong title makiksunan, nakita na mo. Tumingin ka sa langit. Ang mga apostolis makiksunan, nag-aguliyang. Oh? Nga naman, usap ilagitan na aw. Nag-aguli ang saghangad sa langit. Why man? Kay ilang gitanaw da si Jesus nga ilang manuluwas, atong manuluwas makigsunan. Diba? Nag-aguli ang hangad sa langit. Nadumdum ko sa una when I was a young boy. Dito may sa among probinsya. Samtang ni abot ang aeroplano sa taas, pagtabiyan mo amot, duwa. Tanaw niya, lapitin dito sa aeroplano. Ay, ala. Ang among siyatom, among ibiyaan, tanaw mo sa langit kay to'y aeroplano na nagkusog mo andar. Hantod mawato siya. Among itutukan nga man. Kaya karoon mo kitang aeroplano sa taas lagi.
kusog ko makatukar pagduha mudaga na usa hangad dindot dayon mo kasi una no kan mo hangad kay sa langit nganong di man mo hangad ta sa uban langit ang ato hangdo ngano man kay diha sa langit magigsunan unsa Adonai kaluwasan ning kagabihon na atong hinuktukan ihangad natong atong hununa sa langit magigsunan ano man kay na ang salvation diha naay kaluwasan naa ang kaluwasan sa langit. See? Manaw, nakita nila, nagkaguliyang siya. Wagyoy! Nagtutok sa ubos. Kinsa pa'y ganahan tuod na magtutok sa ubos ng langit man? Si Kristo. Ang problema lang karon, huwag kinsa inyo gitutokan. Diba? So, ayaw pagtutok sa iyong bahandi. Ano man, delikado. Ang langit mo'y tutukan kay naa si Kristo diha. Naghuwat ka sa imuha, naghuwat sa tuha, ano man. Kay si Kristo nahataw o kaluwasan. Okay, sa Acts. Diba? Klaro kayo? And when he had spoken these things, while beheld, he was taken up, and the clouds received him out of the sight. Anak si Kristo, angat siya na ah. Pagkanindot ba yapod na si Kristo mo'y nakita na to ah? No? Nag-aguliyang siya makisunan. Na? And while they looked steadfast towards heaven as he went up. Nawa? So mga tanong si Kristo to sa langit makisunan. Una importante na to karon kagabihunan, katon minaw karon. Ayon na hona, ayaw ipokus ninyo sa ubos. Kundi langit, kay atong gusto langit, magkisunan kay gubot kayong panahona sa Rusya, hantod Ukraine, sige away. Nga naman, kay ilang hona, din sa kalibutan ra. So, din sa kalibutan mga isuhon, ang imo makuha, luha lang yun. Diba? Mga paghihila ka na. So, ang atong title ron, at topic day, o si topic karon. Introduction mo ito ha? Ang topic mo na isa. Primero, stop. I-stop. Ikaduha. Iba naman ang sundoan niya. Ha? Look. Ikatulo. Mahumanta niya mga alas 11. Ikaduha. Ikatulong ang topic. Okay, discuss ka ron. Listen. Stop, look, listen, mo na importante sa atong kinabuhi makigsunan. Kana bitaw sa traffic, samtang mag-drive ka. O di ka ganin mo, stop. Diba? Nga stop na siya, una mo, udiritso ka, mausa ka, madisgrasya ka. Nga naman, kaya wa man ka muhunong makigsunan. So, kailangan ang stop na to ah. So, ako na i-discuss, primero ka na stop. Unsa according to dictionary ang stop, come to the end. Ngabot ang katapusan ba, wa na kayo, you cannot move to any direction, ka naman, in naman. Bungaw naman. So, muhunong ka rin na. Diba? Una, kailangan sa buhay mo, o gusto kag langit, e importante ang paghunong makaigsunan. Matos sa itong teksto, nindot niya ang teksto makaigsunan noong saan. Oh, he who stopped his heir to the cry of the poor will also cry himself and not be answered. Katong tao nga nihonong pagpaminaw sa mga tao nihilak tungod sa nagkinahanglan sila o niwa kamutabang. Mabot ang panahon. Kaya ikaw sa makinahanglan apan dili nakahidunggan makikisunan. Now is the time. So ayaw ihonong ang imong gugma. Ayaw ihunong paghatag ang imong kanipagtabang nimo. Ayaw ihunong. Ano man? Kaya mo na ito, obligasyon ni inyong bitaw si Kristo nga ipadayo na ito mag-isunan. Ano man? Di kita muhunong paghatag. Ilabi na sa atong ikapulo. Ato kip kanunay sa ihatag ang atong upiring atong ihatag. Ano man? Kaya dili ka o muhunong na ka. Paghatag ikapulo og offering, then ang bintana po sa langit o saon, isira na po sa Ginoo. Diba? Importante nga dili ka mohunong paghatag.
sa mga kabus, mga kaigsunan. Doon ay nakinahanglan, tagahim. Doon ay giuhaw, paim na. Doon ay nabilanggo, at tua. Diba? Doon ay waisinina, tagahi. Ayaw paghunong, paghatag. Unay labos tanan. Ayaw paghunong, paghigugma sa imong kaaway. Diba? Doon na't stop ba? Kanang imuhunong ang paghihugma sa ayaw. Kinangalan, ayaw ihunong ang itaw. Pailob. Pagpasaylo, ayaw ihunong. Kailan na nakikita ko, downlist sa imong kinabuhi. Nao? Kay mabot ang panahon, ikaw na po, o na di naka hidonggan. Mga nagbiham. Ayaw ihunong. Ang imong pagtabang, ang imong pagtabang sa iglesia, ayaw ihunong nga naman. Kay mauni atong patakaran, mauni atong passport pa doon sa langit, kanang pagtabang, ayaw ihunong. Kay mahunong ka, delikado. Mga uban nga, iwan nga. Ginoo, sudod ako sa gingirian sa langit ng sang Ginoo. Awa naman ka muhatag. Wa naman ka mutabang. Wa naman ka mutabang sa giuhaw. Wa naman ka muhatag sa mga taong na preso. Wa naman ka. Gihunom na. Usa, ari ka sawa. Pero katong tao nga wa muhunong sa pagtabang sa mga tao na kinahanglan. Katong mga tao nga kanunay naghatag sa kabus. Giyon sa ari ka sawa. So, aduna di kaluwasan, kinahanglan ang stop gamito nato sa life. Unsa mato hunungon di ay? Unsa may atong hinungon, hunungon nga kita Kristohan? Unsa may atong hunungon? Ha? Kana mga buhat nga sa sayop. Mo dati hunungon. Pero katong mga maayo nga buhat ipadayon, ayo istop pa. Di ba? Atong ihunong ang mga wrong doing. Di ba? Usahay muna atong hunong gina. Katong isahit, mapalabay-labi ka. Mapasakit ka o gusulti sa imong isang kataw. Hunongon na na. Nga naman. Kaya og di mo hunongon, delikado makaisan. Di ba? So, basi nagbalik si Kristo, nagbalik ni Kristo, dili ka magkabaton o kaluwasan. Nga naman, kaya wa ka mo hunong sa imong mga karakter nga usahay, ang uban mo hilak, gumikan sa imong style. Di ba? Ayaw gud na. Kay katao lang ta. Kay magsalig ka sa imong bahandi, imong kapasite. Ay, muna igun, ihunong na. Ano man, kay delikado. So kung sa pagtanaw na imong negosyo, murag biklo nun sa Ginoo, stop it! Ano man, delikado man na. Kung pagtanaw na imong, ang imong karakter, imong kamo magdeayon, wa mo makasal, ihunong na na. Ano man, kaya delikado man na, bawal man na sa napukasogo. Stop. Kung sa pagtanaw ni mo yung mulahe, kada Sabado, kada Bernis, nitrabaho ka, gihapahantong pagkaugma, stop it, ano man, kaya nakalapas na ka, saan lang ay papahulay? Yes. Muna, wapamahin mo God, palo sa atong kasuguan, stop it. Diba? Una kung pagtanaw ni mo, komplikado ang imong kinabuhi. Sample ba? Nag-ipon mo, wa mo makasal. Stop it. Na naman. Kay bawal man sa tua. Di ba? Bawal sa tua. Imo inunday. Murag bawal magin sa tua. At hunungon ni. Kaya ato pag-ipon ka ron nga nung wakta ka isa na nanate anak ko sa kabuok niya. Nag-ipon niya po ta. Wa ko ta makasal. Nga naman, kay Mingyo ka. Sakit ba yan, ha? Unya, una dong, istap po na ito ni, ang atong anak na anaman. Di ba ako kadawat anangan, manandati anak. Ipadayo na ito, ago, dekado. Muna ingon, istap gid magkaigsun. Ano man, kay delikado, hunungo na ito. Sakit man tingali, o inong ka nga, please release me, let me go, for I don't love you anymore. Di ba, sakit kayo na ito? Sakit kayo na siya. Pwede mahimo. Kaya ipa-stop magina. Kaya dili man maayo mag-ipunta nga doa at makasal. Diba? Huwag ko ingon nga huwag kay kasal dire. Ang tuyo, kung doon ay galing mga pamilya nga wa ni kay kasal o niya nag-ipon-ipon. Katun ng tanaw sa TV ka. Ihulong na nga naman. Sakit man kahagyot. Tingali nga may ingam. Dahil mahal natin anak na
nga naman ato mo nabungkagon. Matimahin mo. Di, tayo kadawat siya. Kaya ba na mo tanggapin? Nga inom ka sa imo hinigugma, ikaipon mo na, nga 5 years na, please release me, let me go, for I don't love you anymore. Kaya ba? Tingal uban, hindi ko kaya tanggapin, nga wala ka sa akin. Nakapasikat naman na marinig, di ba? Mukisikisi ka. Anak ay anak, God, unya. Release me. Inaa sa Bible. Nga bawal mag-ipon-ipon. Gusto mo dad mo at mo langit ka ha. Di ba? So ato ikling. Kaya we are not living in the borrowed time. Di ba? Ayuso na ang lahat makaigsunan. Hiniandad sa katapusan. Tingnan lang, sige lang doon. Sakit man ka, pero sige na lang. Release me. And let me love again. Wah, di ano? Nindot ano? Ano? Di ba? Pero sakitan man, madon, hindi ko kaya lagi nga naman. Kunin mo ang lahat sa akin. Huwag lang ikaw. Nga naman, kaya dugay ko na nakan. Higog mo sana ako. Ah, pilit na kayo, di ba? Ayaw lang. Pero atong topic, stop it. Di ba? Stop na ang pagsigi o panaway sa ubang tao. Nga naman. Kaya sigi ka panaway, delikado. Lakto pagkasot na iwa ko maingon nga doon uway gikasal, basi og doon na nagipon. Ipon lang, nga doon na anak, o sanay anak, tulong ni anak, o nawa kayo makasal, bantay nga naman kay ang bana, minyo, o asawa ka, nagbuwag, o bana, ayusa, samtang unsa, samtang adlawan pa. Kay basi maabot ang panahon, unsa? Kaning pag-stop may isun, importante kita. Bosa, importante ang stop sa atong kinabuhi. Diba? Una, ha? Pero sa primero, ayaw ihonong ang imong pagtabang sa mga kakabus na nagdangoy-ngoy, nagproblema sila sa iyong kinabuhi. Ayaw tabangi. Kaya mao na'y patakaran nga gusto ka mo atog langit magaisunan. Last also na. Okay na pa? Ikaduha? O saan na siya? Look, ako'y. According to the dictionary, direct to see. Tanaw ba? Ano manis niya? Na ako'y title nga, na may usa ka topic din nga, look. Primero, stop ka ng look. Tanaw na itong look makisunan. O sige, yung look. Ah, Hebrews 12:2. Look unto Jesus, the author and the finisher sa atong pagtuo. So, asat na mo, tanaw, kang Jesus makisunan. So, importante di ay, atong pagtuo, atong mga mata, atong ipokus sa usa sa kan Hesus wa nilain. Ayo pagtutok sa nagwali, ay pagtutok sa pasto mo kundi ano man, kay tao lang sila. Di ba? Tao lang sila makaigsunan. Adto ka mututukan Kristo. Kay ana ang kaluwasan diha sa iya makaigsunan. Kay og madto ka mututuka sa mga elders agoy. Delikado, kasagal, uban, ah, kala mga tigulang sa iglesia lagi mo, ayaw, nga naman, si Kristo lamang ang imututukan. Nga naman, kay na ang kaluwasan diha makikisunan. So, kanyang pagtutok, baya, usahay, muna yung makadaot na to, ah. Doon na yung mga tabahanti, di sa apas, nangaon sila, alas 12, daghang nagtapok sila. Umagi pa ng, niagi pa man ng babaeng nagsuot kayo, basta bungkag ang ilang pagkaon, nga naman, tinaawin ganito. Sa bayhana po niya, ni Agi, nagsuot pa sa kayo, puti kayo. Nayagi siya. Nabungkag ang mga tao na nagkaon. Nga naman, tinitanaw sila. So, delikado. Di ba no? Delikado mag-eksyonan. O tutok-tutok na. Di ba no? So, busa ayong magtutok. Nga naman, o mututok ka ni Kumari, kasi kayo magtutok ni Kumari, ang isulat naman ka. Mag-ako at asawa, nga naman, imo magitutukan. So ayaw pagtutok ni kumpare, nga naman, kay dili na niyo bana. Ang imo tutukan ng imo, bana na po. Ikaw asawa, ikaw bana, ang imo tutukan ng imo asawa, ay pagtutok sa lain, nga naman. Kay delikado, di ba? So ay pagtutok-tutok, may isang delikado, ginamututukan. So ay bitaw, kanabitaw, hanamin ko, tutok ko. Kanabuntag, tutokin ko. Sa kadugay ko, tutok-tutok. Moro ko si John Lloyd Cross. Ah, di ba no?
Mau na dekado di mano? Mo na bukas jam dekado tutok-tutok. Suway ninyo. Kada mo tutok-tutok ka. Tutok kasi mo kaugaling di makain ko. Ora ko tang ibisibin. Oh, di ba no? Mo na isak to nga. Ay tutok-tutok, di ba? Delikado nga man. Na ay masuko. Sige tutok-tutok di kumari ang bana nakapaniid. Unsa ba tawhana na ako asa gitutokan man? Di ba? Ayaw. Kaya na isa, na ay magkasing-kasing unsa. Maubos. Di ba, ma'am, no? Musa kita, ang atong tutukan, ang atong again, mister. Di ba? Sakto de! Ha? Sakto de, di ba? Kung doon na ka oyab, ang oyab rin mo tutukan, ni mo ayaw itong lain, ano man, madiskuido ka. Di ba? Manilos na siya, ano? Only, katulad siya, ang tutukan ni mo. Kaya magtututok ka sa lain, delikado magigsuna na. Doon na, akong amigos, tagbilaran, walang ganang kinsa. Ingon sa bader, ako mong resibo sa tayo sa baga na kayo. Iya, tutukan. Tutukan ka, dugay na wa siya. Nga naman, kinaluod siya, kapitin, takuan mo yung resibo, baga na kayo. Sa muna ako nahatag sa CBD Adventist, baga na kayo, kung kuntahong kung hapit na usa ka milyon. Nawa siya. Kaya iya mang itutukan ang iyang resibo sa offering sa tayo ba? So ayaw tutuki, ilabay na ninyo nga man, kay makadaot na nga man. Gamito na sa dibil, di ba? Ayaw tutuki. Din he, doon ay usak kasugilan ng hari. O, si Samuel, on sa giyengon sa Diyos. Samuel, og magpili kang tao, ayaw pagtanaw sa unsa, iyang appearance. Ug unsa katas-on, unsa kagwapo? Unsa? Kay ako ang Dios sa langit, wa ko magtan-aw sa iyang kataas-on, wa ko magtan-aw sa iyang kagwapon. Akong gitan-aw unsa? Ang heart. The law but the Lord, look at the heart. Kita usahay. Oh, gwapo ha oi. Ah, murag basketo player. Tutok-tutok ka. Una ka lang dai basket player, minyo dai. Patay ka diha, di ba no? Diba? Ayaw, ginangatutok-tutok ka naman. Kaya mo yung ka, diba? Muna, ay, di daw tutok-tutok. Kaya kanil pagtutok, de, delikado. Diba no? Main love ka. Diba no? So, ayaw tutok-tutok ka ng silingan. Nga naman, kaya mo nun? Madiskuhido ka. O siya, itabo. Niya, o sa diya kasugilan nun? Tutok-tutok ba siya? O siya? O, sa, kaklaro. Naklaro na. Nagtutok-tutok na siya. Diba? Kisa yung itutukan. Si Joseph, he was built and handsome. Kisa man bayhana ani siya. Ha? Iba mo, kisa bayhanan, nagtutok-tutok ani ha? Kisa man? Siya? Si Putipar, si Ma'am Putipar ba? Kada napriso man naal si Joseph, dito man ingon ang bana. Joseph, bantayin akong asawa. Kaptangan ako, ibilin ko sa imo kaawad ko sa panggubatan. Onya, kagwapo man di ay. Ah! Joseph was handsome. Mitanaw, mitutok man si Ma'am Putipar. Pagtanaw niya, ang kagwapo. O sige, kung di ha? Sa Bible, mayingon si Ma'am Putipar. Joseph, I love you. I like you. Ah, di ba daw? Ditutok-tok man. O sige, tabo. Tungod nasuko si Ma'am Putipar, kaya wa man musugot si Joseph, kaya nahadlok man sa Ginoo. Unsa siya? Unsa siya? Naunsa man si Joseph? Ha? Unsa? Napriso! So ayaw tuktok-tutok kay mapriso ka! Di ba? Oh! Halaka! Mapriso ka! O oh, matutok-tutok ka! Ano man? Di ba? Mapriso no? Mapriso ka, Ikson! So, ay, tutok-tutok ka naman. Masuko ang bana. May gani, kaya wa maabtin eh. Isa, ni Sir Putipar. Kung sa'yo giingon niya, ah, wa man kamusugot, naibugbay ko ni mo. Pahig daw, balik, di ba? Pahig daw, balik da, come with me! Nga naman, kaya ditutok lagi siya sa kagwapo ni Joseph. So, kanin pagkagwapo din nato sa hay, di ba no? Na, dahil magsalim mo ang, di ba? Tawag sa Roland. Di ba? Tawag si Inil sa kagwapo ani, di ba? Tawag si magsalimuang nun, di ba? Marabun nga di kagwapo. Ano man? Kay
Ano may mututok na ako, da? Ano may mga kasing-kasing gama, mabihag ba, di ba? O, bawa! Si Mam Putipar, iyang ipapreso si Joseph! Tunay pagtutok niya, kinaimog siya. Gamanan po siya. Ah, puslam pa man. Di ba? Ako ing nun, naimog ko girep. Ah, di ba? Napreso si Joseph nga naman. Kaya nito tutok mga asawa. Ito sa apos, may time magdaka ko, magdoko-doko. Ako, ano man, kay base na ay mututok ba? Masuko ko asawa? Oh, di ba? Di, gito ko, ano, ato ma, magdaka ko, abot ko sa bahay. Ano man, kaya di ka mutan o sa uban. Kaya base doon eh, mututok ba? Di ba no? Sila, mo na na, kamudihan, aminaw, ay magtututok sa sinigang man, mapreso mo. Di ba? Oh, kaklaro na sa Bible. Si Joseph, di preso. Huwag kayo sa, di ba? Kaya natutututok man. Di ba? Ambot po si Joseph sa, mawa man po, usugot. Ano man? Ano man po si Joseph usugot? Ano man, why man si Joseph abusog naman? Kaya because nahadlok siya sa Lord. Oo. Tungod lang isa, kagwapos tao, at resulta yun noon, naibog ang, si Ma'am Putipar. Una, wa man mo sugot si Joseph, iyang ipapriso. Subos sa, kung na mo iabdiha, ayaw ipatanaw sa uban ha? Tay, ay pagtanaw han man. Basta tutukan sa ako rin tutok ni mo. Only my eyes. I'm ready for looking sa imo ha. Di ba no? Ayaw yun, pagtanaw. Dekado. Di ba? Basi, musimang kasidahan. Di ba? Tanaw ha? Sa tabo noon, na priso. Gumika ng tutok-tutok man. So, anatolisong karon ay ipagtutok-tutok sa mga silingan kay base madiskuhido ka. Diba? Inyo rin asawa, tutokan ninyo. Ano man? Sa'yo mag-tao, mag-tao sa'yo. Diba? Sapagkat ako ay tao lamang, kita ay tao lamang. May puso, no? Kaya akong mga mata, my eyes is made for looking. Pero ako lang kontrolon. Diba? O sa'yo, mututok na sa mga kabtangan sa silingan. Handod man, diskuhido doon ta. Ano man? Sa simog tutok-tutok sa idun. Handod man ka, eh maayo pagod. Ni amang ko sa gobyerno, ni project diri, nanindot ka ayo. Ako na yung sa patas anong price. Ano man? Kaya nitutok mo sa silingan na edad ko ng balay. Pag audit, patay. Gumika lagi, nitutok ka sa kabtangan sa silingan. Muna, ayaw ipagtutok. Kung sa'yo, imo, imo ra. Diba? O, sin, mauna ato ikaduha na topic. Look. So, ito mo tutok-tutok. Only Christ ang atong tutukan. Diba? Kaya diha, sa langit, makikisunan, anaa si Kristo, adunay kaluwasan. Diha sa toa. Last, makikisunan. Kaya di man ako taso ang kainay siya. Nasa puti pala yun. Listen. Naminaw ba? Kung sige ngon, give one attention. Kaya itong malisin ka, minaw ka na. Usahay ka ng paminaw, usahay. Importante na sa atong life. Why man ang magdiayon, mag-away man. Usahay, root ko sa na. Kaya usah di maminaw, ang usah sige tagak-tagak ang solte. Ang usah di maminaw, hantun usah. Nagkaguliyang, nagsinumbagay, hanton naglalis, hanton usa, nagbuwag. Ano man, itigsulte sa usa, maminaw ang usa. Di ba no? Wapagani mahuman ang bana, ang asawa grabe nagkasuko. Wapagani mahuman ang asawa, ang bana nasuko ng ano man. Kaya nabawaan naman sa iyang style. Di ba no? Di ba mo naman, ano pa suko-suko, makani ka, maminaw. Kaya nasakpan ang iyong number. Di ba? Muna kasagaran ba? Mo insistin ka, ah, di ka minaw niyo. Ano man? Kasayip ka na, ah, di ka minaw. Isang asawa. Oh, makaklaro na imong gitext. Di ba? Napangga. Asa man ka, ah, di ka minaw na. Di ba? Kasayip na, naaway na. Magbuwag na. Magbuwag. Ano man? Kaya usa, wa man maminaw. Kaya naminaw pang usa, nga, kato di ang nag-text na ko, dili to ako. Ano, usa to siya? Babae to, nga tag-iyaan ng cellphone. Text pagkagabi eh. Nga the number you dial is not in.
Order, cannot be reached. Ganito ako, uyab ka naman. Taga-cellphone ba siya? Galing, ikaw na hindi ka. Aminaw. Hala, awal yan, di ba? Hando, di mo. Ay, tingko-tingko kayo. Muna siya ito, mabuwag. Di ba? Una, maminaw ta. Ano ba itong istorya ba, hunghungan? Okay. Muna siya na. A wise man will listen and increase his in learning. A man of understanding will acquire wise counsel. Imagine lang. Ang usa kong itong katao nga, ang gialaman ba? Maminaw siya, di ba? Dili kay pagkakahuman, lahok man kadayan diritso. Ayaw pa. Maulagi! Di ba? Maulagi yun di. Awa na, dirikitso. Muna kasigalan, bungkag ang pamilya. Ito, maminaw ta sa una, itong pag-abot yun sa 2000. Ingon sila, badir. Balik na ang Ginoo. Ano man? 1999 to? Pagka-Disembrigid, katapusan ba sa buwan ba? Hala, di na ba mo under ang mga computer? Ako yawan ako eh. Inko, tinood baka ha? Amino ko eh. Sa maning aguliyang karon nga, pag-abot ko na sa 2000, naanay mga kay bulungan, ang uban na mo, tinto na sa bukid, gano'n man. Kaya mo, ato na ito, transfer na nga naman. Kaya naanay, si Kristo balik na. Astang, daghan abot mo dito, ay. Kami na alugante dito sa bukid. Ngita mo luta, sa lupa dito. Daghana, ay. Ta, dito, daghan mo, ato, kami bunghano dito, may. Kaya nangita mo, namino, naging may, balik na ang ginawa na. Pag-abot sa 2000. Ay, kamuna lang din sa bukid, ay. Kapuyan ng bukid, layo kayo. Ito ha, uli ko nga nung lesson ni Kalakiya. Ay, maminaw lang kita ba? Muna, usahay dito mag-una-una. Maminaw, una ta! Una pa ta, ibaligya ang katagayon. Nga naman, kadelikado man, mahinayak o niya. Samtang, hugun-hugun nga ibaligya ang CBC. Yun ako, asawa, amatay ba siya? Ka, pa! Hala! Ang CBC, mahalin na, wala na. Ibaligyan na kayo nga, igasto sa evangelism. Wala na, balik na ang Diyos. Iko, ano ba? So, ang yuta na ito sa Mindanao, ibaligyan na. Ano, ato itong sa buhat. Ano ba? Ito, wala na ito tao di ha? Wala na kitao, kuyawa na ako eh. Ito, Lord, mabalik na ka, Lord. Ibaligyan na ang CBC. Wapang mabalik, bais na wala na. Ngunugun na nga ibaligyan ko. 100 million ang paita. Uy, wala na yun. So, ang kaptangan, insya. Ibalik na yung tat nato sa Mindanao. Wala na, umbalik na ang Ginoo. Hala, ibaligyan na. Kunya ra, paminaw na ito. Tinuod bagda niya. Kung muna ko na. Basin tinuod. Dito ko, Mindanao. Pakabot na ako. Ano pa? Ibaligyan niyo. Oo, oh, nabaligyan ko na naman. Ang yuta sa silingan na ito. So, taka lang ka na, di ba? Ayaw, ibaligyan ang silingan, imo. Ang imo. Paitang krakya, oy. Kaya tayo pagtuo lagi. Anang ko ang wana na, ah. Nahalin na lagi, nahalin na, nahalin na. Mali, mamintot na, ah. Di ba? Daganda ito nun, ham. Hindi sa badal ng winis. Ikot-kota na niyong bulawan. Nga naman. Kaya balik na, Ginoo. Oh, yun ko nga. Paka lang mo ingon balik na ang ginawa paghani, oy. Na, oy. Uy, pagtanaw na ako dito. Tuwa doon dito. Asa to? Ato organization? Sa? Bulacan, oh. Bulacan, tuwa dito. Pagtanaw ko na, kungkit man ko. Ayay. Kungkit, unadag ko kay o kabilya, pwede na kuhay ko. Ayay. Di pa di mabalik ang ginawa. Oh, ano man? Dagko man o kabilya, noo dito. Pwede na kuha. Kumpara na ako, ngari ko. Di ay mabalik pang Ginoo. Unay naik pa ko. May ganit, iwan na ko makuha ako sa ang gisod sa ilawom. Di ba no? Kaya kikuha pa na ako ang gisod sa ilawom. Dedikado ano? Di ba no? Mauna ba ako? Ako kuha ko hinahinay lang ba? Di ba? Gabas-gabas lang ba? Hinahinay ba? Mauna, maminaw, dati-dati ibaligid diritso. O, oh, saka. Isa inang ka na, ibaligid diritso kayo. At sundog-sundog, nagit na nga, mabalik na ang Ginoo. Wadi ay, naghimo pa di ay dito og building sa dako kaayo ito. Duha stories dito, ang building dito. Kutan ako, ayay, di pa gina mabalik ang Ginoo. Ano man, kaya ang atong organization, naghimo pag dako nga building dito, di ba?
Kanunan ako, adi, tabalumpag na nga, dakong haligi pa imo, ah, dako kayo, di ba? Muna nga, mamino taon na ba, before tamo, take action, di ba, no? Mamino natin sa mga hungihong, so ayaw mo dalig-dalig, ambak, delikado, pag yun, di ba, no? Pag-ingon din, ayaw na paskila, ibo anak, ano man, ay balik ng Ginoo. Sa tutuig, ah. 1970, among silingan, wak, paskila, ha? Ay balik na ang Ginoo. Oh, huwag kapuslanan ang tanong pagsaging. Huwag kapuslanan mo tanong pag-uglubi. Balik na ang Ginoo. Mamanusahay. Tuodayin ta. So, susulta, mamina una ta. Desir ka unsa, moderitso. Nga naman, kaya hindi ka madiskuhido, di ba? Minaw ta sa istorya na. Panidi na, ah. Unsa katinuod, ana, ah. Nga ang Diyos mabalik na. Tutan, ingon ba ito, kadundok ang Pastor Wally. Maghulat kita kung ang Diyos mo ay musulti, ang malunda mo ay ingon, larga na nato, imanok karuwa pa man. Ha? Wapay ka sandilo. Mag-una-una pa, di ba no? Una usahay, kung ako walik laruhay niya, dili ni ingon nga. Mino nga ta, dito tayo, udiritso o hatag to. Amo silingan sa Mindanao eh. Gibalik yang yang yuta hasta balay. Kaya nga mo, balik talaga yung ito. Unsa, nag-abang siya o balay. Unsa, ang tawahan nga, na-ubir mo tali. Unsa, na may anak ba? Madaka o istorya bito. Diba? Ngayon, ba may kabuslanan? Anong balay? Ibalik yan na, yatag, yatag niya sa organization. Unsa, unsa, nag-abang siya o lain. Tua. Unsa, mag-exunan, maminaw ta. Magamit ng listen sa atong kaugalingan. A wise man will listen and increase his in learning. A man of understanding will acquire wise counsel. Di ba? Ano ba ibang pagkatambag ba imo na acquire? Kaya importante na siya na. Ah. Musa, sa magtayong po, gamit ang paminaw. Kanang ito, soft voices ba? Di ba? Kanang gentle voices ba? Di ba? Gentle voices. Kanang ito, inong ka. Darling, unsa man? I love you. Kani hong hong ba? Hong hong kana mo inoy. Lami ka pamilya. I love you, darling. Yes, I love you so, di ba? Unya kana bang? Ayo ayo, singkahe. Darling, I love you. Oh yes, I love you, di ba? Kana hong hong ba? Kana magabi ba? Kani hagaw hau ba? I love you. Ah, bakit ito di ba? Unya, unsa problema? Kanang atong yung ako iprinda, darling, ang yuta nato. Tabalay. Tungo na kay hinay imong sulti. Hagaw ha ba? Yes, my love. Ah, di ba? Napirmahe, darling. Ah, hinay. Pirma po siya ba? Pakabuntag na. O, sa mga ipirma na ako din. Yung tapan niyo, o balay ako ipirma. Ah, nadaman sa isa. Hinay nga sulti ba? Iba no? Darling, I love you. Di ba? O niya, ugma, darling, na ang turko manukot sa atuwa. Ah, di ba no? Manukot ang turko, darling, sa atuwa. O na, pilaman. 10 mil maramtong akong utang, di ba? So, oway problema, mag-withdraw lang ka, di ba? Hinay magsulti ha. Maminaw mo siya kay hong-hong din. Darling, di ba? Diba, ma'am, di ba, ma'am? No? Iba yun, darling, I love you. Nga, ugma, nagsilman ang mall. I need 5,000. Oh, kira kayo po, 10 mil. Ano? Ang iba na rin sa usa, sabi ko, ikuha ah. Pagkabuntag din, nanok, abi ko. Ha? Hanan ako ta. Imo bitog hatag sa kuha. Mo na madaka usay sa bugnaw nga sulting da. Soft voices, gentle voices, di ba? Mo sa atong gamitan aron di ta mag-away, atong gamitan og sultihan nga bugnaw, di ba? Gentle voices, di ba? Kani bitaw nga nindot kay pagsultihan mga dili kinasingka kung dili, di ba? Day. O ba ang uyab ana, day. I love you ba? Ah, di ba? Hinayon, I love you. Ayo. I love you. Di ba? Stilan. May usah, yes, I love you. Ah, di ba ka din dot, ana? Asa kang sungto, I love you. Di ba, ana, di ba? Imahungong yun. I love you, ana. Dot, naging naong ni mo din. No? Marang artista. Oh, di ba daw? Muna, mga eksonam. Importante na siya, di ba? Sa James, o sige, sa James, dear brother and sister, take note. Everyone should be listen. Slow speak, slow and to become angry. Ah, klaro ha? Ang advice, mag-exonan, nga namino karon tanawa, sa Santiago 1:5. Kinan, maminaw ka. Diba?
Una hinay hong hong kapag kasulte. Una ayaw kasuko. Diba? Ayaw na kasuko na. Empat yung taka. Diba? Dili kay sakitan. Dungga buntaka. Apag kanindot. Diba no? Nga no, hinay man kay pagkasulte ha. Diba? Magdaka o kutsilyo. Ako ka dungga bun. Yung ambana. Oo, dungga walang ko. Ah, diba? Pagkabunta ko sa, huwag nahitabo. Ingon ang mga silingan. Nga no, mga may tao. Kaya nag-awad yung gabi, nagdinungga ba? Hinay kay pagkasulte ha. Wa may dunggi sa tao. Ano mga, hinay man. Diba? Sagpaunta ka. Diba? Alam nito ta, diba daw? Oh, dili pa ang to. I-appeal da. Diba? So, nindot kayo. Kaya may pagkasulti ha. Hinay man kayo. Muna sa James 1.5, speak slowly. Diba? Ayaw din pagkasuko. Nga naman, kay di na maayo. Diba? So, muna mag-away ang mga uyab. Dali na mag-away. Gumikay ang usa, nagsingka-singka, maayo pagsingkahe. Diba? Hapu-hapa una, daling. Nakituyo ni mo. Ano sabi tuyo ni mo? Nakoy problema gamay ragyod. Ako problema. Ah, diba? So, isulti lang ang tanan. Kaya andam kumatag ka ni mo. Ah, diba? Kanindot no? Muna, igala. Kung gusto ka kakwarta, hala, i-style ni, i-apply ni sa imong silingan. Pangutang o kwarta, bisa us kamilyon, tagaan ka. Bata, hinayin lang pagsulti, diba no? Ano, speak slowly. Muna nga, magdayon, mag-away, gumikang kay wa, may hinahinay, kinusganay man. So, muna mag-isunan. Sa James, my brother and sister, ang sakno, everyone should be quick to listen. Kanang abitig paminaw ba? Kung sa'y gisulti niyo ba? Kung sa'y gipanghatag ba ito, yuta, wa ba ba? Yung bito nila nga, dito sa bukid, doon ay ipanghatag. Unsa to? Unsa to? Na ipanghatag. Ano di ko? Ano, maminaw ito, sakto ko. O sa ipanghatag. Diday mo na diha. So, 1st stop. Sunod lock. Ikatolo. Listen. Ato ni apply magisunan sa itong life. Kanon may no diha. Kaya di ninyo i-apply ni, madiskuhay do ta. Hinahalang kamauta mo honong, kamauta mo tanaw, o kamauta mo minaw makigisunan. Di ba? So, tingali din ako kutob o niya usaka giyong diri sa Tagalog pa. Bakit ka nalulumbay? Bakit ka nalulumbay? Pasabot anak, murag may tao nagulanong ka. Nga nung bago na, unsan na murag magulanong ka, murag, unsan niya siya? Kanang nalulumpay? Murag nalulumpay, murag kita, murag kipaglaon ba? Kawal ang kipaglaon ba? Ang lahat ay hindi pa? Tapos, di ay. Wala pa! Mayroon pang pag-asa para sa'yo may bukas pa. Oy, ayaw dahil yung pagka-discourage. Di ba? Kaya ba discourage ka? Oh! Para sa iyo may bukas pa. Ayun na yung pagkasuko. Ayun na yung pagundang. Ano man. Pasanin mo ang sariling cross. At sumunod ka sa asa. Sa kanya kang Kristo. Muna makikisunan na. Napilain na rin. Siya ang tanging buhay mo. Puso niya ay para sa iyo. Si Kristo, di ba? Tumingin ka sa langit. Pagkat nandun ang pag Asa, adto sa langit magigsunan, kaya adunay paglaom ang mga bagay sa lupa ay nagdudulot ng luha pagina na, kasakitan, muhila ka din eh. Ayaw pagtanaw din sa yuta, kundi langit, kaya nga na si Kristo, di ba? Nandoon ang pag-asa. May gabi yung magigsunan. Sa di pa ko mo muling ko doon ay apelso magigsunan. Thank you.
Tatlo. Bakit ka nalulumbang? At bakit ka nalupaypay? Ang lahat di patapos. Para sa'yo'y may bukas pa. Pasanin mong sariling krus at sumunod ka sa kanya. Siya ang tanging buhay mo. Ang puso niya'y para sa'yo. Ang mga bagay
For our closing song, shall we all stand and let us sing Higher, Higher Ground. Ato ay doktor ato mga ulo, mga kaigis, amahan na mo, nga naka sa langit, o Diyos, ni taknaa. Ipasalamat kami sa kagayunan nga diin. Nakahimo kami ng programa. Palangini kami, samtang kami mamauli, inaot pa ang Diyos, ang among kasing-kasing naa kanimo. Dili ni yutaa, kaya ang kining mga yutaa, puno lang sa mga kagulanan. Nini kami tanan, amni pangayo sa ngalan sa Pugtuman Luas. Amen. I will go. I will go. Nitaenda. Says how? Eu irei. I will go. Ich will gehen. I will go. Ani elech. I will go. I will go. I will go. I will go.